guys, hello world, Madung Adlaw, Pilipinas, Madung Oras sa tibuong kalibutan. This is Upa, welcome back to my channel, si Undor. Hi guys, Madung Buntag. Magkuhan mi guys. Magsugod na may cutting kay tangan ng ibabaw. Lunes daron guys, may holiday man ron, August 29, National Heroes Day. Ang kanang National Heroes Day guys, dira na para adlaw sa mga hero. Adlaw po na sa mga inahan nga may mga bana, nga sila naganto sa ilang mga anak. O kanang mga amahan po nga way mga asawa, sila naganto sa ilang mga anak man mga hero. Great hero. Happy National Heroes Day. Nagsawad mig tubig guys kay kapag dyan minakapakabit medyo tapohon makapakabit nagnanib ang pakabit diyan karon magtiwa sila sa trabahoon sa bungbangonon. Daghang salamat sa atong mahal nga makagagahom kay bisan pa man sa kapitos kabusog-busog sa problema pero napaghapon tay mga gininhawa rong adlaw mga takna rong mga oras. Mapay pagmana mga panghayay sa mga ang gilabhan gahapon guys. Tapos gawas madugali kaning init na. Gang gilabhan gabi guys. Dagibabad na last down sa karon na nahang buntag hay. Kamay ra ang inukasan kauntoy daghan uniform. Update sang buwak ag arwa ka di ay Ginoo ko ning salingsing na nabuhi ra jud siya. Ikan pa jud is buho. Na koy hanging plants. Yung aglaw guys. Nanggihot-hot na lagi ni sila kay wa pa na mabalhin mga tubo kay pay kabalhinan nga kaang o katamnan ba ngita pa mig basiyo sa mineral nga galon namang tamnan ja galugbati guys gikuha ni undoy karon naghanag ud pati agamunggay grabe mga baso ning sud sang daanan barok anong katugi mata-mata na kus baso na lamin nakit-an tagas kudug libudag to itom na dagay kinit-kita nagang buwak tangad daghan nagtangad kasi gusto mo palit og tangad diha nga lang mo 5 ang isa ka punuan. Mo ni gikan sa buhol ning uban. Dihang kalipay. Silyum guys nga dani anti ning dako-dako na usapot siya. Dag mga banda. Dahil nagibutan aring poste sa among gikuan sa mong kuryente. Buhi naman pad. Sila undoy dari sa pikas bay guys katong bay bitaw nila bakla hey dang ila jeje ba katong ang nanay-nanay sa una da sila dari kay naghindo sa plywood sa nagcutting food kay naman dari gipamutang og mga plywood buga oy ang nagidong pang-cutting guys, kaya dyan order sa Lazada. Arang nita guys. Masingan na na? Circular. Circular show nga electric. Patay pa tadanis bayran na natas kurente. Salamat sa mag-sponsor sa kurente. Mau ba? Mato ijang buhat og madomingo guys da mau napaspas-pas pa sila ron taas sila naagi kay ni order man si jag circular show nga electric sa Lazada kaya ron na siya magamit mag-cutting kay da siya agi lang gamit si Rutsura. Gabas na ba sa dugay man kaya ra manggahiya ka sa plywood. Mao ni kuan naman siya ni order si jag kaya ron na magamit kaya ron. Tapos lang man pod kaysa dugay ka adto makahuman. Nadugtungan na pud dana guys kay di ba kuan naman na plywood ra gasin na nadugtungan na pangundoy. Kare na lamang puy kuwang. Guys, sa diretso na po sa ato. Sin naman ang dana na nadugtungan na pod. Mano po na i-mix nilang kuanon guys bungbunan tapos untoy nagsukod pa sila itong ikabungbong kasi mahagbang dito A few moments later. hindi ka na sa merkado guys Arang nita guys, kaya nagluto mi. Nagluto mi ko sa bulinaw. Nanang ginaw ko na. Wala ka na Nagkilaw ko guys, ina. Aso atao. Kung pwede nga mabukag na. Nagkilaw ko guys, nag sa bulinaw kay sayang man ang ilapod. Ang itorta. Ano na style na. Ang us bulinaw ibutang harina. Na mo pan, may palaman. Mao ni jabutang itlog. Ano pa ni mag-itlog kumpol. What's unlearned? I don't want to learn.
Diya guys, nakasakop dito sa undig bulinaw. May bulinaw ato sa merkado. Sa merkado baslong sudaan. Tilapia guys, prituhon kay manidang baon. Mana pa nidang isuwag isa kasimana. Ano? Kaya itong manok na sa hapon. Mahal ito kaagi lang ng isda guys. Hindi pag manok ay unod ka. Nagigisa ko ng recipe at mga oat bulinaw. Mga teknik guys, hila mo bulinaw guys. Kanang adon yung labot kay sayang ipakasiro. Kutang sa rin harina, pika. Kutang yung ipakasiro. Mau ipakan din na naman siro. Ako, ano adog. Ang mangga bao. Ang antag mangga guys. Ang mangga, kaantag mangga tuslo sa asin anda kib-kib. Nga? Alam. Kabul. Parang mabungo kasi nga na magkaumangga. Mas pero tamis-tamis. Kaya bago kumain ito. Tamba ba ni sa harahat ang tutun lang guys. Nang itudog ngita ko ng aslom. Lakit-kit. Aras lang mga guys, kagami hapon. Sige. Ang hibog no. Mamuwag sakit sa tutun lang. Tamis-tamis mo siya. Dilaw eh. Dali. Tamis-tamis. Uy, lamian. Bawang ini po, ma'am. Me. Lami, walang aslam, lami. Aslam, okay. Puro ba kalaman ng mangga? Aslam lang. Ikaw, bago ka umaal mo kay baka? Tamis yung mata. Tamis-tamis betul, labi nagnayasin. Mukha mo, gano'n mo. Maya kayo eh. Parintang kilo dara guys. Nggak. Hindi palit ko mga kabuok. 20 kapin. Busog na ko guys. Happy National Heroes Day dahil sa mga tanang OFW nga nagsakripusyo sila pangitag kaaduhan para sa pamilya. Mabuhay mo ta ng mga OFW.
Tanan nga mga Pilipino na sa lang nasod. Guys nga iodized salt agasin. Kada imong tuslan mito gingani sa mga blue siya. Mo na iodized salt. Para lang pagka yung iodized. Kapit na ko makahaman. Ang kaingat ko, kapit ako mahaman. Pero napay duha ato. Mm. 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 Tutungon guys kay ginang gikit-kit kay ginang gilwa. Ngara ko na sila mara mga tas ng naong. Ito. Kamay na laman din guys. Saniya ka guys. Inog-inog ng ilawom. Maday tamis-tamis na. Hinog yung jago. Dapat sa kuwang guys. Dapat sa punggay na hinog na. Maday tamis na. Mẹ. Ito guys. May pakipkiban. Good now. Nurot na good. Hanggang pa kong isa. Manihapon nami guys. Tarag us bulinaw. Pinilang. Hindi mo kaan? Napon na guys. Okay, magkaring isa din naman kagay busog ng mangga. Hi guys, may gabi din yung tanan. Yaman na to guys. Human na daming panihapon ang zahaman na po kong luto sa baon ni Undoy. Pabawnan kaya arong di mabuntas. Mangga adjit kaya rong. Panggaan kay madunang ug magkabuwag mawili. Wait ha. Masan man mo guys.
nanihapon na ba mo unsa may mga buhat ng mga oras sa laing nasod unsa yung pamahaw pa baron. Naglisod ko ginhawa guys kay napangahan ko sa nihapon. Nagkanong nakaon kay may kinilaw ang niluto. Ako ra jud daji sang kinilaw. Dahil itong manok pag gamay at kahiwa. Taga-usami. Ya dapat pa. Sa bulin nawa mo hanggi sa gulag arena. Lami kadyo. Katubak na sa kakagyan to ba kinalamian. The Happy National Heroes Day sa tanan-tanan pa ng mga hero ug katong tanan nga kasug magpahero-hero. Ang tanang mga naningkamot para sa pamilya, mga hero mo ug sa tanang mga OFW nga naladyo sa pamilya para lang sa panginabuhi sa pamilya. Happy National Heroes Day. Ya. Karon guys, Lunes. Ugma balik na po ko sa trabaho Martes. Okay. May sa ganja. Ugma balik po sa trabaho. Nga laman tag di mo uwan guys. Mura man taligsik na kinahinay. Kaya mo uwan na ron karong gabi eh. Sigurado na pud magtiniil kay aron ka hitak kadyo agyanan. Inigawas wala man sa dalis bisan guys, aron nakahitak kadyo. Tantos lang ang hitak, importante buhi pa. Ya guys, musta man mong tanan. Adya mo mingaw-mingaw diha. Pag lingaw-lingaw mo bisan og laay. Piling matahom og mga ambungan nga mga binuhat sa kalibutan. Inabanan sa pagigugma sa atong labaw mga kagahom. Nahulog naman kuwan. Ano may saligsik? Tagak. Tagak lagi na may makadungog ko. Oo, gani ka nang nasa boss. Hindi guys. Ayaw na pinagkagabihan, alas 10 na. So may ata ron. Maglamay na ikatog kay itog na ako gamay. May na ikakas-gakas. Yes. Gaksay mong sarili. Imong kaugalingon. Higugmaa imong kaugalingon. Nay, may shoutout me. Na. Shoutout. Hi, Ma'am Jocelyn Yo. Carmen Low. Asa man kagikan undoy di man ka mahutdan og mga balak. Catherine Gikan sa tuhod. Kuray. Gikan sa tuhod, ma'am. Catherine, tingin sa mga Catherine Kuray. Taga kuan. Taga sa mga gaw. Taga kuan bitaw karangi. Taga Kalangi. Ma'am Arlene Igagaw dito tagay Mamadilo. ang lola kay Kuray man. Nga, ma'am. Ay, shout out Ate Juliet Kahintong, Janelle, Kuya Dodds. Hi, Baby Zalia. Kamusta naman mo diha, te? Hi, Ate Sherry Ulrich. Alam mo sa mga dati. Ate, busy na ron si ating panuwa sa diyang mga manok. Diya, Annabelle Estanislao, hello. Diya, hello, Onson. Hello pa, Noy Bravo. Shout out, Onson. Diya, shout out, di ay, sa akong kinakasgan nga, kuya. Shoutout kaya. Si ate, Kuya John John Ayag. Ayag, ang pamilya. Ate Beth, kumusta naman mo diha, te? Magimingaw na po ko rin to, te. Amping mo kanunay, laban na sa diyong mga pang inadlaw-adlaw na pag panikay-sikay. Sabi guys, kay murag ngit-ngit ang naw. Karon kay lamdag na kay naitak na siya kay kuno ko ng marbas. Marbas na si ko guys. Nga siya nga nagwapo na ko samot. Imat Kasi sa mga apel gabi ending guys kay naghigda na dya. Awa na nahilabti kay gikapoy. Kay alam man to nilang pamanday dari. Na guys, na kuha na diha. Na dugangan na og double wall. Nabungbungan na. Wala maka. Di na dyan makitagsin. Wala makalili guys na. Tiap na. So sige pa kita pag hinayhay. Pero nang hinayan. Hinayhay nga wala pa mauga. Among isang kas atop guys. Inday Asel. Patig mga ilaga din ang kaso. Hey day, amping diha day pagpakaadyo. Karon manginita in taon no. Ganyan siya gitugnaw ko karon init naman. Init mo pagkakadyo na. Yan ako kainit. Ma'am Belis Yan naman sa siya ko kainit. Hamin ang pagkigugman ni mga nakainit. Init nagdilaab. Nagkadyo-kadyo. Silaob. Pag sila og na nagkahaman og mahurot nagkadyo, mahimong abo og mabugnaw na. Ito. Sa Manday, shout out Sir Marcelo Mando, Castañares. adyo jud pahilakan ng ahong igagaw. Pawan jud ka na ahong masamot. Serot lang. Inday Asel. Ay, Inday Ibsel. Kumusta man ka? Okay lang ba kaliha? Wala naman siguro, mawala naman siguro to. Juliet Kahintong. Si Ate Inday no. Ma'am Bilin Tagapia, pag ingon laman po ma'am, huwag makadiop ka. Kaya anong basin na pag makalugar ko, makita-kita tadaura man po ko nire. Huwag marikag bayan. Ma'am Janice Marie Haspe.
Unda, mo na laman po guys. Kay Mara gabi na sad, unda mo sa na pud mi unsa kay sa undoy mo sa na pud og balik sa Larga ko workplace. guys, mga alas 3 sa kanlawon, mata na po. O gra kayo guys, mularga ko sa jo kay karang ang ebot ito mga alas 5 pa. Makatug pa ko. Hello Inday Jen Margaret Ayeng. Yeah. Happy muda kanunay day. Hi Ate Mariam Ayeng Kutni. Mura tayo magkidalit karong gabi guys sa mong vlog. Salamat sa tanang nagsuporta. Ng way puwas ang ilang pagtanaw sa mga ginagmay nga vlog. Isag konra. Dinaginot nga kasubo og kalipay uban nga po mi. Salamat yung tanan. Og ani rin taman madyong gabiin yung tanan og God bless you all always. Kuan taga di mo pul ano timbaya sa among mga videos. og ani rin taman sa taman sa sunod nga mga vlog. See you Pala dyan again on our next vlog. Salamat.